Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaman ikaw, O Ginoo. Miadto si Jesus sa kalungsuran og kabalangayan og nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, diutay ra bay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirha niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, "Sir, ablihi in town ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kon tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon ug miinom kami uban kanimo ug nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan." "Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong ngipon. Inigkakita ninyo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta dito sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas." Daghang mga tawo nga mga but gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga mutambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios, ug unya kadtong naulahi karon mahiuna, ug daghan usab na karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw, O Kristo. So mga igsuon, gisulti ni Kristo ang posible na mahitabo. Inigabot nas panahon nga muhukom na ang Ginoo nato kon pasudlon batag langit or ibutang ratangad to sa gawas. Kinsa ninyo dinhi ang siguro na gyud nga makasod og langit, taas ang kamot. Naay usaraman choir wasad. Why? Ni isa. So kamong tanan nga wa mo isa, impirno honon. Oh, no, good na. Itagaan tamog laing chance. Kinsa dinhi ang siguro ng makasod og langit. Asa kamot. Wag yun. Usara yun. Ah, sige, bahala mo na, may impirno. Muna nga, ang pagsod is langit, dili ni siya agad-agad lang sa Ginoo. Matod pa diris pangutan na, "Lord, diutay ra bay maluwas?" Unsa may gisulting Kristo? "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Pasabot magdepende di sa atong paningkamot. Ya kamo kay wa man mo moisa di sa ato pa ingon ra mo dia. Agad-agad lang ta ni. Unsa ihatag sa Ginoo nato? So wa gyud paningkamot. Wa na, impirno hono na mo. Sige, usbo na lang nako akong pangutanay. Kinsa dinhi ang maningkamot yun pagsulod sa langit? Asa kamot? Mga naong kanahandag ko eh. Sige, congratulations. Naghana. So, paningkamot. Pero ang atong paningkamot, dili na siya igo. Kinahanglan, duna gyoy i-partner ang Ginoo.
Matod pa sa among Legion of Mary sa una, katong Legion of Mary pa ko active, ang kanikonong kaluwasan, partnership ni nato, nato nga tao og sa Ginoo. Dili pwede ang kaluwasan mahitabo kung dili muuyon ang tao. Di sad pwede nga kita rasay magbuot aron ta maluwas, mag-uban gining Ginoo og ang tao. Nya si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, kay ang Legion of Mary, si Maria man maoy kanang among commanding general. Ang role ni Maria mao ang pag-represent sa tibuok katawhan. Siya mo'y nag-represent sa tibuok tao sa dihang gidawat na ang kaluwasan din his kalibutan, katong incarnation, ang pagkatao sa manluluwas, ang pagkatao sa Mesiyas. Pila man kuno'y share ni Maria kay sa business kuno na amagin ng partnership. So mag-agree kita, pilay imong kapital, pilay akong kapital. Aron nga inigbahin, equal, according sa atong gi-invest. Matod pa sa analysis sa Legion of Mary ni San Juan Maria de Montfort, man siguro to iyang analysis. Ningon siya, ang kang Mother Mary kuno is only 1% ang iyang capitalization. Ang 99% iyas Ginoo. Ang kang Mama Mary or sa tao, 1% ra. Ang Ginoo mo'y nag-provide sa 99%. Pero dili jud kuno mahitabo nga mahimong 100% basta dili ihatag sad sa tao ang iyang 1%. Wa mo sabot. Amon, og wap atong 1% ni Maria, dili gyud ma kumpleto ang kaluwasan dinhis kalibutan. Bisan pag naanay 99% ang Ginoo, di man makumpletong 100% basta ihikaw ni Maria ang 1%. Ug unsa man ning 1%? Ang iyang fiat, ang iyang yes. Ang pag-yes ba? Ang pagsano nga, yes Lord, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pagbuot. Maunay atong 1%, ang pagsulti ra gyud yes. Ano nga man mo lipay? Sige, pangutan na imong tupad. Ingna, sige kang yes sa Ginoo o no? Sige, pangutan na. Imong tupad ba? Ingna, sige kang yes? Nya, may ngang isa, of course, sige jud ko yes. Ah, kana, luwas na na. Pananglitan, inigingos Ginoo, ayaw mo pangiski sa inyong kilay. Yes or no? Ayaw mo pangulor ana inyong buhok. Yes, no? Ayaw mo paningil anang utang. Yes, no? Ayaw mo pagsigig duwa anang computer. Yes, no? Ayaw mo pagsigig TikTok. Yes, no? Ayaw mo anang sugal. Siging sugal. Yes, no? Uy, panubag mo eh. Hindi man mo manubag. Ayaw mo pagsigtanaw ng porn. Yes o no? Ayaw mo sigig pangural anang inyo mga yuta. Yes or no? Ayaw mo paghinangol anang inyong kwarta, ipalit nag slat. Yes or no? Kasus, dagana ni mga imuunong impirnohono. No? Ayaw na mo pagsigig dumot anang inyong isig kataw. Yes or no? Ayaw mo pagsigig yaw-yaw anang inyong mga anak. Yes or no? Ayaw na mo pagsigig yaw-yaw anang inyong mga bana. Yes or no? Mga bana, higugma inyong asawa, ipagsigtanaw anang silingan. Yes or no? Oh, pare, ay pagsighi po sa nang kulikta. Yes or no? Oy, daghan kay tag depende na nato sa pag-yes og no.
Diri gani sa unang pagbasa o sa atong salmo responsoryo nga tubag, unsa may kinahanglan mo, yes, kita. Matod pa sa unang pagbasa o sa salmo, imantala gyud ang akong mga pagtulunan ngadto sa tibuok kalibutan. Muna, muingon ta dinhi nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Pasabot, sige gyud sangyaw sa mga tao mahitungod sa gustos Ginoo, dili sa gusto sa tao. Karon ang ato mga magbabalaod, hangyoon nato nga magsangyaw sa gustos Ginoo. Nya gusto din nas Ginoo kanang mo proposta og divorce, mo proposta og same-sex marriage, mo proposta og mga balaod para sa ligation, vasectomy, euthanasia. O yun din ang Ginoo na? O yun dili? Husga? Nya, di mo musunod na? O yun bang Ginoo ng magsigitag baligya og slat para sa atong dopes? O yun dili? Kusga? Nipalit na mo? Wala pa. So, as of yesterday, ang atong halin sa dopes niabot na og 2,641 kaslats. Pagpaka na to ang namalit. Bana-bana na kuan eh, di gidhinong kayo igsak, naaras mga 2,000 katao ang nipalit pa og dopes so far. Mga 2,000 katao. Nya kay ako man yung gibana-bana ang atong online parishioners og territorial parishioners, labing minus 200,000. So naapay mga 1,998. Sakto ba? 198,000 ka mga parishioners nga wapa mo palit og tagsa lang kaslat. Kon mo palit lang ni sila bisag katunga lang ani mo palit within 3 months mahurot na ning 52,359 ang kuwang. Mamalit lang igtag sa kaslat kay mga more or less tibuok kalibutan, ani apilan ning atong online parishioners, moabot man gitag mga 200,000 labing minus. O di sa to pa, og maminaw lang gyud nya musabwag kita, dali kay ning mahurot. Nya nganong wa man mahurot? Tungod kay lain ang atong gisabwag. Ang atong gisabwag, tigom yun. Tigom. Isa pait sa kay panirinog, dili tamo tigom. Amo na na ang ikaduhang requirements para tamalangit. Unsa man, matod pa sa ikaduhang pagbasa, ang mga pag-antos, isipa nga mga latigo, aron ta mapanton sa atong kinaiya. Mahimotang buutan nga mga anak sa Ginoo ang pag-antos. Ang kalibutan gud karon nagsige manggug promote aning wag tangon ang pag-antos, kinahanglan gyud lami kanunay, hayahay kanunay. Nya tungod aning atong pagpalami o kaning hayahay nga kinabuhi, budget ani dagko man kayo. Kinahanglan na ako'y balay o yuta, kinahanglan nga na ako'y sakyanan, kinahanglan gyud nga healthy ko kanunay, kinahanglan makasuroy-suroy ko sa gusto na kong suruyan, kinahanglan makapariban ko kanunay sa akong buhok, kinahanglan nga makapaputi ko ning akong lagom nga naong. Mga ina na ba? Mga standard sa kalibutan, sa beauty, sa honor, ana. Mahal kay gasto, mao na nga di na takahatag para sa simbahan. Maglisod na taghatag. Pero dagko kay tag budget para sa atong pleasure, honor, huwag ka nang naang gitawag og comforts in life. Ngayon sa resulta, di na taganahag pag-antos. Sa matas Ginoo, dili na ta buutan mga masinupakon. O mao na nang iya na tang siradaan. Lord, sige man kog simba. Lord, sige man kog tanaw sa imong misa online.
Sige, maganay kong katawa, usahay. Ana, ingon ng Ginoo, wa ko kaila nimo, pahawa, dautan. E nga naman, wa kamu antos og palit og slat. Wa kamu antos sa pagpasaylo sa imong silingan. Wa kamu antos sa pagpakigunong sa imong bana og sa imong asawa, tungod lang kay magsigi na lang mug-away. Wa kamu antos sa paghigugma ng mga tapulan imong mga anak, tungod lang kay tapulan og badlungon. Sige kag pangasaba, sige kag yaw-yaw. Anto sana, haron mo panto na sa imong pagkatawhanon niya mailisa na ka og Diyos nun na kinaiya. Unsa may kinaiyas Ginoo mga igsoon, sige siyang antos para nato, nagpakamatay siya para nato, gihatag niya tanan para nato, hastang katapusang tu sa iyang dugo, iyang gihatag nato. Aron ta, maluwas. Og mo nang buutan kay siyag naong atubangan sa Ginoo. Kinsa to'y mubuhat ani, magsangyaw sumaing balita, niya kusog kay mo antos para sa kaayuhan sa iyang isig katao o sa simbahan, congratulations. Muingon na yung Ginoo, dayon, enter into my kingdom. Kinsa tong magsigig reklamo, ingon Ginoo, di haramos gawas, di mo kasulod, magkagot ng inyong ngipon sa kasakit. Sige, lingiay mong tupad, tatapusang lingi, yung na imong paminaw, makasood kag langit. Okay. So, duha ra gi requirements ha? Duha ra kabuok. Sabuwag sa maayong balita o antos kanunay. Ngayon sa una na to, dinisimbahan, palit og slat. Antosa og palit og slat. Inigpalit niyo og slat, makita dayon sa kalibutan ang atong gibuhat nga maayo dinhi sa simbahan. At tanawa dia sa atong grounds, tanawa sa atong palibot. Pulos gini nagpakita sa kaayos Ginoo bunga sa mga niantos. Kanya dayon, kay magantos naman ka, kay minus naman kag kwarta, mapanton ang imong kinabuhi. Mahimo na kang buutan at ubangan sa Ginoo, dili magsigig pangita niya ng kahilayan sa kalibutan. Og mao na nay resulta, mahimo dayon tang liwat ni Kristo og makasulod na slangit. Kanara man gid untay technique, simple ra kaayo ang pagsud og langit. Dali ra sad kaayong sudlon ang langit. Apan ang question, kamao ba tang musunod sa Ginoo? Ang atong 1% is yes to God. Ang 99% isupply na nas Ginoo. Pero siguro alang nga naa tay 1%. Nga mao ang pagsigig ingon, yes Lord. Sige, katong mo ingong yes Lord, manindog ta.